morning, happy church. Manindog ta? Ang Diyos ang ngayon simbahon sa tanang panahon. Amen. Unsa nga oras man na siya sa buntag, sayo man na siya sa buntag, tunga-tunga man na siya sa adlaw, dapit hapon man, tungang gabi, ang Diyos walay pili, ang ngayon siyang daygon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Let's lift our hands in the presence of God. Thank you, Jesus. Ug sa dihang nagapataas ka sa imuhang kamot, ang imong kasing-kasing ipataas po diha sa Ginoo. Meaning ang imuhang focus, ang imuhang katibukan sa imong huna-huna is diha lang sa Ginoo, sa pagpakigkauban sa Ginoo karong buntaga. Tungod kay mo na imuhang tuyo nga naa ka diring dapita. Oh Lord, we're lifting up our hands to you, Jesus. Lord, for you are worthy to be praised. Lord, from the rising of the sun till the time it goes down, Lord, walay lain nga ngalan ang ngayan ituboy pasidunggan. Salamat, Lord, ining kahigayunan nga imong gihatag ka namo, Ginoo. And early in the morning, we can wake up, Lord God, with the new strength that you have given us, Lord God, to praise you, to worship you for all that you have done for us, Lord, for all the things, Lord God, nga imuhaming gidala, Ginoo, karong simanaha sa mga matag kadaugan. Even, Lord, sa mga medyo dili kaayo maayo nga amo na experience karong simanaha, but still ikaw matinud-anon sa among kinabuhi. Lord, our hearts are ready, Lord God, to worship you this morning. Lord, as we welcome your presence, Lord God. Lord, as we usher, Lord, your presence in this place, Lord. Mahimo ka, Lord God, nga mapataas. Lord, mahimo ka, Ginoo, nga mahimaya sa mong taliwala. Lord, this morning. Hallelujah. Come on, igsoon. Pagsugod o bungat o pagpasalamat, pagdaig diha sa Ginoo. Hallelujah. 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 Come on, ipagawas imuhang tingog. Hallelujah. Oh, pasalamati ang Diyos. Pasalamati ang Diyos. Hallelujah. Oh Lord, we praise your name. We praise your name. We praise your name. Come on, come on, come on. Hallelujah. Oh, praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Come on, there's so much more. More, more, more. Hallelujah. We give you glory, Lord. Into your name. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Good morning. Amen. Kinsa excited nga mo simba sa tong buhi nga Dios karong buntaga? Ingon ang pulong sa Ginoo. Let the presence of God be closer to us than the air that we breathe, than the clothes that we wear, than our skin. Amen? So let us get closer to God. Come on, just clap your hands up. Woo! Yes, Lord. Woo! Let's go. Thank you, Jesus. Woo! We praise you. Oh, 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 oh. Shout it out. Oh, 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 oh. Let's go. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, this is it. I leave it all behind. The past mistakes. I wish I could rewind. I am moving forward today. As the grace lights up the way, you will never leave me astray. So I will never run away. Now
matter where, no matter where, no matter where, I am reaching out again. Come on. And now I'm drawing closer. I'm drawing closer to you. Let's go. Oh, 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 oh. One more. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, through the things that I don't understand. Oh, I will praise. Come on, lift your hands. To you I lift my hands. I am moving forward today as your grace lights up the way. Come on, declare. You will never leave me astray, so I'll never run away. And now I'm drawing closer. Yes, Lord. And now I'm drawing closer. No matter where, no matter where, I am reaching out again. And now I'm drawing closer. I'm drawing closer to you. Let's go. Oh, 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 oh. Declare. Oh, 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 oh. As I draw close to you, you draw close to me. All that I want is you. With you I am free. And now, come on, declare this. I'm growing closer. Getting closer to the Lord. Come on, declare this with all of your heart. And now I'm drawing closer. I'm drawing closer to you. 1, 2, 3. Woo! Oh, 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 oh. Let's go. Oh, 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 oh. Hey. Oh, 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 oh. Come on, sing that. Closer to you, yeah, yeah. In every season, I am drawing closer to you, yeah, yeah. In every season, I am drawing closer to you. Woo! Come on, just shout it out, shout it out. Woo! Woo! Come on. Let's dance and celebrate.
pagpundo diha. Maski 1-2-1-2 lang imong step, okay na na. Hallelujah, come on. Because of you, my heart is alive, my heart is alive. You got me dancing on the inside. Your love has won me over again. Because of you, my heart is alive, my heart is alive. You got me dancing on the inside. Your love has won me over again. Whoa, oh, my heart is alive. Oh, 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 my heart is alive. Whoa, oh, oh, everybody, my heart is alive. Oh, Puska, Puska. Oh, oh, my heart is alive. Oh, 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 we are alive because of you, Jesus. Oh, we are alive, Lord, because of the life that you have given us, Lord. A new life, the abundant life, Lord. Thank you, Jesus. Lord, we can sing, we can dance, we can shout, Lord, because we are free. We are free in your love, Lord. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat na himo ming gawas nun, Lord. Himo mi, Ginoo. Malipayon tungod kanimo, O Dios. Kabaton, Lord, sa kinabuhi. Kinabuhi nga gikan kanimo, Lord. Hallelujah. We come to you, Lord, this morning. We are alive in you. Our spirit is alive in you. And your presence is in this place, Lord. Come on, just lift your hands in this place. Pataas imong kamot. The presence of the Lord is in this place. Sa imong pagpataas sa imong kamot. By faith, you are touching heaven. You are touching the very presence of the Lord. Hallelujah. We worship you, Lord. How I live for the moments where I'm still in your presence. All the noise dies down. Lord, speak to me now. You have all my attention. I will linger and listen. I can't miss a thing. Lord, I know my heart wants more of you. My heart wants something new, so I surrender all. All I want is to live within your love, be undone by who you are. My desire is to know you deeper, Lord. I will open up again, throw my fears into the wind. I am desperate for a touch of heaven. Oh, oh, You're the fire in the morning. You're the cool in the
love and affection is the sweetest of all. Lord, I know my heart wants more of you. My heart wants something new, so I surrendered all. All I want is to live within your love, be undone by who you are. My desire is to know you deeper, Lord. I will open up again, throw my fears into the wind. I am desperate for a touch of heaven. Open up my heart to you. I open up my heart to you now. So do what only you can. Jesus, have your way in me now. I open up my heart to you. I open up my heart to you now. So do what only you can. Jesus, have your way in me now. I open up my heart to you. I open up my heart to you now. So do what only you can. Jesus, have your way in me All I want is to live within your love, be undone by who you are. My desire is to know you deeper, Lord. I will open up again, throw my fears into the wind. I am desperate for a touch. All I want is to live within your love, be undone by who you are. My desire is to know you deeper, Lord. I will open up again, throw my fears into the wind. I am desperate for a touch of heaven. Oh, I'm desperate for your touch, Lord. Oh, I'm desperate for your touch, Lord, for your touch, for your touch. Jesus, Jesus. Come on, everybody. If you need the touch of heaven this morning, desperate
na kinahanglan. Muangkon ka nga na kinahanglan ka sa tandog gikan sa langit. Tandog nga gikan sa buhi nga Dios. Why don't you cry out? Cry out from your heart with full surrender. With full surrender to the power of the Lord Jesus Christ. Come on and lift up your hands. Come on and lift up your hands. Oh, oh, oh. Touch you this morning. Oh, yes, Lord. Touch us, Lord. Touch us, Lord. Touch us, Holy Spirit.
Touch us, Holy Spirit. Refresh us, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for your touch, Lord. Your touch can do miracles, Lord. Your touch is healing us, Lord. Your touch is restoring us, Lord. Your touch is changing our lives, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Come on, give him praise. Give thanks to the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you for your touch, Lord. Thank you, Jesus. Oh, salamat, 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 Ginoo. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Lord, your power is flowing in this place. Hallelujah. Come on. Oh, come on, release. Hallelujah. Oh, we praise your name, Jesus. Giving you back all glory, honor, and praise, Lord. To your name. Amen. Amen. Praise God. You may be seated. Maayong buntag sa tanan. Nang kisabay napuno sa presensya sa Ginoo. Kisabay natandog sa presensya sa Ginoo. Mayog ako na. No, I know nga miski first time nimo karon, no, ang presensya sa Ginoo dili gid siya mamili, but kinsa man tong abli, kinsa man tong andam nga mo experience sa iyang presensya, matandog yun. Amen. Amen. So another pod nga way nga makahimo ta nga makatandog ug matandog sa presensya sa Ginoo igsoon dinhi sa paghatag, no, sa to ang finances, no, it's time to give, no, inay mo tapad, no, lingia lang siya ina nga andam na ka nga mohatag igsoon, no, ang paghatag day sa Ginoo dili lamang din sa ato ang pagkanta na pinaagis tong alawiton, but another form po di ay sa itong paghatag danha sa Ginoo is appeal day danha ang ato ang finances. Amen? No? Nanada na siyang pulong niya sa Malakay. But din ako i-share, no, sa Matthew chapter 6 verse 21. Matthew 6:21 giingon din nga wherever your treasure is, there the desires of your heart will be also. No, kung asa ang atong bahandi, dito po magsunod-sunod po dito atong kasing-kasing. No? Kung atoan atong giisip nato nga treasure ang atong pamilya, nagid pirmi atong attention sa atong pamilya. Tama ba? No, gusto nato nga providean sila sa needs nila, dipayon sila, atimanon sila. Kung ato ang giisip nato nga treasure gani ato ang trabahuan, duro gid kita sa trabaho, maningkamot ta sa atong pagpanarbaho, no? Ang uban kay sobraan na kaayo kay no, grabe pag overtime, basta ang Domingo, overtime man, ug ayo kay ang iyahang kasing-kasing na adanha sa iyang bahandi. Tama ba? No, but sa dihan di ay kung ato ang giisip nato nga treasure ang Ginoo. Yes, ang mahimo po nga treasure no, pwede po panalapi. Munang uban nga grabe kaayo kagahaman sa kwarta. No, muna iyang attention na adanha permi para mudaghan ang ilang kwarta. But kita nga mga anak sa Ginoo, kita nga mga nahigugma sa Ginoo, nga ato ang gilantaw nato ang as our greatest treasure. Tama ba na igsoon? Ato mang gilantaw, ato bang gi-consider, ato bang gihimo sa si Jesus o ang Ginoo nga greatest treasure sa atong kinabuhi? Oy, gamay raman.
No, ato ba siyang gi-consider, ato siyang giila nga greatest treasure sa atong kinabuhi? Kung mao na igsoon, ang atong kasing-kasing, atong desire nato is mao ang pagpalipay padayon niya. Mao ang padayon nga pag-honor din ha niya. And a way nga makahimo ta nga maka-honor din sa Ginoo, pag-worship, paglipay din sa Ginoo is through our tithes and our offering. Pag-obey sa iyahang mga sugo, no? Ang pag-uli nato igsoon sa 10th sa ato ang tithes is pag-obey na siya, no? Pagtuman na siya sa iyang sugo, no? Ginana sa Malakay 3:10 nga iuli na to ay kanapulo. Ang tanang abot sa atong kinitaan or allowance baka ang 10% ang igsoon dili atoa. Muna karong kabuntagon every Sunday or every time, no, natay opportunity nga iuli nato na sa Ginoo. Mo-obey taan na, amen? No, and sa atong offering nato, atong desire nato nga padayon nato nga mapalipay ang Ginoo, that is our offering. Amen? Amen. So andam na ba ta nga muhatag? Andam na ba ta nga mupalipay og samot sa Ginoo? Amen. So manindog mo palihog. No, gusto ko nga ato ang ituboy nato ang namay kay envelope di anha. No, so ato nang i-lift up na sa Ginoo kay mo na imong halad karon atubangan sa Ginoo kay karon nga kabutang kini nga celebration igsoon, it's all about Jesus. It's all about pagpalipay, it's all about pag-lift up nato sa ngalan sa Ginoo. So kanay mo ang gituboy na karon, that's your way sa pag-honor sa Ginoo. Kung wala man kay dala karon, it's okay igsoon, ipataas gyapon na imuhang tuo nga kamot, ituboy gyapon na sa Ginoo. Let's just honor God kanong kabuntagon, and let's pray karon nga sa sunod, no, makahatag ta. Dili ta magansi nga maka-obey ta padayon sa Ginoo. Let's pray. Our Father in heaven, the maker of the heavens and the earth, tag-iya sa tibuok kalibutan. Lord, karong kabuntagon amo kang giila, amo kang gituboy o God sa pinakataas nga dapit, Lord, sa among pagsimba, pagdayig, pinakataas nga dapit sa amo ang kinabuhi, Lord, over our family, over our finances, Father God. Lord, among iuli kanimo, Lord, ang 10%. Lord, because you are our greatest treasure. Kung naman may dagko kay nga kinitaan, wa na ka kumingking, Lord, kung kinsa ka, Lord, sa amo ang kinabuhi. That's why kining 10% amo nang iuli din na kanimo. That's why our offering, Lord, amo nang ihalad din na kanimo, amo nang ihatag din na kanimo, O God, because ikaw mo'y pinakalabaw sa tanan sa amo ang kinabuhi. We love you, Lord. We want to honor you, Father God, sa tanang dapit sa among kinabuhi. And I just declare, Lord, in the name of Jesus, blessing upon blessing sa akong mga igsoon, O God. Lord, awas-awas ng panalangin, pabor, promotion, breakthrough, Lord, milagro, kaayuhan, Lord, sa mga balatian right now in the name of Jesus. Lord, sa mga nagnegosyo, salamat, Lord, sa awas-awas ng mga kinitaan, O God, sales, mga targets, Lord, ma-meet sa ngalan ni Jesus. Lord, mga nasa nag-uma, mga farmers, O God, salamat sa mga abot, O God, sa mga estudyante makapadayon, O God, sa ilahang pag-eskwela, ma-meet po ang mga panginahanglanon, O God. Salamat, Lord. Even kayo, mga unsaved nga loved ones, salamat kayo, Lord, nga moabot yun ang kaluwasan din ha kanila. Salamat kayo, Lord. Lord, malipay ka, Lord, mahimo ning humot nga hala din na si mga tubang. And even a G12 offering, Lord, amo pong gihala din na kanimo, O God. Tanan, Lord, para, Lord, sa pagtuboy, Lord, pagpalapad, Lord, sa imong gingharian din sa kalibutan. Thank you, Lord. Duwatan ning tanan, Lord, sa ngalan ni Jesus, ang tanan mo ingon og amen and amen. Come on, let's give cheerfully din na sa Ginoo. To the start, where you found me. I'm coming back to your heart. I surrender. Take
usa maayong buntag sa tanan. No? Atong buhaton nato ang himo na natong culture sa ato ang parte sa new normal karon, ato ang hubuon lang nato no, di makita maka-physical nga fellowship, maka-beso-beso, but we can share our smile. Amen ba? No? Pwede bang ato ang hubo na to atong ang kadaghan nato kahibalo na usay buhaton no, nindot kaayo na siya nga maanad ta atong ihubuon na nato atong face mask, and let's share our smiles sa atong left, sa atong right, sa atong tubangan. Loyo, come on, go. Okay, in 5, sakay smile na pakita imong ngipon na nang hi no, hi igsoon. 5 3 2 1. No, nindot kayo nga miski inana nga pamaagi makahimo ta nga makapalipay pud sa uban kay karon na bang muuli ta kay halos di na kita magpinansinay nga maglinya ta padulong pauli no. So at least makakita ta sa tong mga igsoon. So welcome no sa ato ang last Sunday no, kung ako sa last Sunday of September. Hapit ng October, kasi excited nga October na next week. No? Hapit na gyud mahuman ang 2020, but I know nga daghan pa gyud nga ipasinati ang Ginoo sa atoa. Amen? No, greater things are still to come para sa matag-usa nato. Amen? So, again, you welcome matag-usa, matumang nagbalik-balik na katong mga VIPs before, gi-welcome mo sa Sunday celebration. No, so naputay pasidunggan pud karon no nga mga very important people karong kabuntagon, di nato ni palabay ang opportunity nga ma-acknowledge nato sila. But before nato sila maila-ila or ato silang mahinabi karong kabuntagon, pwede ba nako palihugon og tindog ang mga nakadala karon sa ilang mga invites. No, kay kitang tanan, I know naka-invite ta, but napoy naay mga few people, naay mga pipila nga nakadalag yun, nabit-bit yun nila lang ipang-invite. Pwede ba ka makatindog? Ito lang mga higala leaders nga nakadala silang invites. Tindog sa una. Hey, katong palakpakan na to sa Laigsoon. Labi na kung duol ka sa nagtindog, palakpakin na siya kusog. No? Congratulations. No? You've done a great job no para sa gingharian sa Ginoo. Karon, pwede pa nimo nga patindugon no ang imuhang invite, ang VIP nimo karong kabuntagon. No, patinduga siya to be acknowledged. Diri sa ta sa una sa akong left side. No, pwede na mulingkod ang mga leaders, ang leaders lang sa katong mga naka-invite para makita nato atong mga bisita karon. Palakpakan nato atong mga VIPs, ma'am, sir, maayong buntag. No, salamat kasi pag-aan sa inyo pag ayaw sa og lingkod kadali lang jud kayo. Dapo din ni si sir. No, palakpakan na to na dianhi. How about dianhi nga side? Na ba? No, mga first timer naabot si ma'am di ato, ma'am, may buntag. No, may buntag. Unsa dianhi? Atong palakpakan na to mga VIPs, no, karon kabutang very important persons. No? Salamat kaayo no for taking this time. No, labi nang alas 6 karon sa buntag sayo kaayo, but imuha bitong pagmata karon, ma'am, sir. No, dili gyud nga mahimo nga murag mahimong useless, but dako kay ni siya og kalipay nga nadala na sa Ginoo. No, for thank you for taking this time ning yes ka sa invitation. Although murag medyo bag-o sa ato ang experience nato ang ways sa worship, but gingon din sa pulong sa Ginoo sa mga nakadawat sa pasaylo, nakadawat sa gugma sa Ginoo, di gyud mapugnan nga mahimutang magsadya. No, muna nga kini nga iglesia gitawag ni siya nga Happy Church, Salvation and Praise Fellowship Happy Church. So in behalf sa tanang leaders, especially sa senior pastor si Pastora Estrelita Aleman, gi-welcome mong tanan sa panagtigom sa mga anak sa Ginoo. No, sa ato silang palakpakan once again, Happy Church. No, so pwede na mong makapanglingkod. No, salamat kayo. No, dili po ko moingon sa tanan, just sit back and relax. Medyo bugnaw ra ba, but let's get ourselves ready. Nanaman tayo mga ballpen, notebook. No, atong Bible nato kay dili pwede nga makamiss na og gamay sa word sa Ginoo karong kabuntagon. No, and also po di ay ang atong online. No, nalimot na Ginoo. No, sa ato po ding online. Thank you nga pag-tune in karon nga kabuntagon. No, thank you po nga
naka-click ka sa link, especially mga nag-watch party, no, gi-welcome pud ka namo, although naa ka din na sa inyong panimalay or wherever you are still part sa Sunday celebration. And I know sa online naagya po'y buhaton ang Ginoo sa imong pagpaminaw diyan ha. No, so kung first time nimo karon, just i-type lang din sa comment box nga first timer para ma-acknowledge ka and someone no nga makahimo nga maka-chat or maka-follow up sa imuha. So again, let's all get ready. No, even sa mga online na to nga viewers, let's get ready for the Word of God. Amen. No, so ato ang i-welcome na to ang woman of God, no, Pastora Lita Aleman. Parpakan na to, gusto kang Ginoo igsoon. Morning. Biyabi ang tanan, ang karon pa o ang permi na. Salamat kay wala pa mo balik ang Ginoo, makita ay pata. Kung makita ay punta kung mobalik na ang Ginoo. Amen. Nindog sa mga igsoon, adto ta direkta sa pulong sa Ginoo. Direkta sa Book of John, chapter 17, 1 to 4. John 1, kapitulo 17. Versikulo 1 ngadto sa 5 di ay 1 to 5. Sa NIV, kung naa kay Bible diha, kauban ako sa pagbasa, kay basahan po nako sa Bisaya. After Jesus said this, he looked towards heaven and prayed, Father, the hour has come, glorify your Son, that your Son may glory you. For you granted him authority over all the people, that he might give eternal life to all those who have given him. You have given him. Now this is eternal life, that they know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. I have brought you glory on earth by finishing the work you gave to me to do. And now, Father, glorify me in your presence with the glory I had with you before the world began. Human makasulti si Jesus ni ini, mihangad siya sa langit og miingon, Amahan, may abot na ang takna, ipadayag ang himaya sa imong anak, aron ipadayag sa anak ang imong himaya. Kay gihatagan mo siya katungod, ibabaw sa tanang tawo, aron hatagan niya kinabuhing dayon, ang tanan nga imong gitugyan kaniya. Ug kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tawo muila kanimo nga mao ang bugtong ug matuod nga Dios ug ang Hesukristo nga imong gipadala. Gipadayag ko ang imong himaya dinhi sa kalibutan. Gihuman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon amahan, pasidunggi ako diha sa imong presensya. Pinagi sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Amen. Let's pray, Lord, hallelujah, Spirit of the living God, anoint us, Lord, as we listen to your word. God, as we open, Lord, open our spiritual eyes, ang tanang babag Ginoo nga madawat namo ang buhi nimo nga pulong, mahimong matangtang sa ngalan ni Jesus. Tanang panguna-una nga langyaw, Ginoong Dios, mahimong ma-intune na karon, Lord, sa imong pulong. Aron dili mausik kini Ginoo, dili ni masabod diha sa sampinitan o diha sa batuon nga kasing-kasing. Dili, Lord, sa humok, ready, gigutom, gustong makadawat karong buntaga. And just, Lord, Spirit of the living God, thank you as you minister to us your word. God, I know your word is living because you are alive nga nasa among taliwala. Among gihalad kini nga time di kanimo amahan, pinaagi sa gahom sa imong bugtong anak ug sa pagpamuhat karon sa Espiritu Santo sa ngalan ni Jesus ang tanan mingog amen. Tingkod mo palihog. Good morning sa atong online nga nagsimba, our last nga tigom sa bulan sa September. I know nga nagi-sustain gyapon ta sa Ginoo. Amen, no? I know nga bisag katulot ang nangaon or kaduha o kausa, buhi gyapon ta. Tungod kay dunay someone sa atong sulod mas greater kaysa tribulation ining kalibutana. Now karong buntaga, magisgot ko about know God.
know God. K-N-O-W, know God. Ilha ang Diyos. Tibok chapter sa John, chapter 17, from chapter 17, 1 to 23, mauni ang pinakabalaan nga parte sa kasulatan. No, kay gisulat ni kaning chapter 17 of Book of John. Anong gitawag na ako ning balaan nga book o kanang chapter? Tungod kay mabasa na to dinhi sa tibok chapter ang pinaka-powerful prayer nga naampo, kinsay nagampo mo ni nakahimo nga powerful ning John chapter 17. Because ang nagampo ni ini, mao ang pinaka-powerful persona nga mikanaog sa atong kalibutan in the person of Jesus Christ. Kung imo ning basahon, verse 1 to 23, mabasa nimo diha ang mga pag-ampo ni Ginoong Hesus. No, parte sa iya ha, og sa iyang mga tinun-an, og sa mga tao nga mutuo pa kaniya. But karong buntaga, ako lang kuhaon ang upat lang ka verses sa chapter 17. No? Gikan sa, madiscovery na to, sa 1 to 4 nga verses, madiscoveryhan na to, nga gikan sa prayer ni Jesus, gihatagang taniya, og kahulugan or meaning, unsa gayud ang buot ipasabot sa kinabuhing walay katapusan. Kining eternal life. Unsa gyud ni o kinsa ning eternal life. O sa Bisaya, kinabuhing walay katapusan. Diri ko mukuha sa verse 3. Now this is eternal life. Matod pa ni Jesus, now this is eternal life. That they know the only true God and Jesus Christ whom you have sent. Og mao kini ang kinabuhing walay katapusan nga ang tao makaila muila kanimo ang bugtong matuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong gipadala. Now nagisgot ni og kinabuhing walay katapusan or eternal life. Kasagaran nga nailhan nato nga adunay kinabuhi nga niya sa kalibutan. No, apil na ta. Naabot ay kinabuhi. No, ang mananap dunay kinabuhi. Ang langgam adunay kinabuhi. Ang isda dunay kinabuhi. Ang tanom adunay kinabuhi. Ang bulak, no? Ang mailan nato nga buhi kay naginhawa or namunga. Siyempre wa ta kabalo kung nagginawa ba ng bulak, no? Pero kita nato nga buhi pa because ni produce dunay bunga. Now, mahila ito nga patay, tungod kay, wala na, unproductive na siya. Apan, dinhi, nagiskot si Jesus, o usa ka klase sa kinabuhi, nga gitawag og eternal life. Now, mangutana siguro ka, kinsa man ning nakabaton aning eternal life? Kinsa man ang nakabaton ani, kinabuhing walay katapusan. Sa 1 John chapter 1, verse 1 to 2, alang sa mga nag-notes, o encourage po muna ko nga mag-notes, no? Nga doon na tayo handumanan sa atong pagtigom. 1 John chapter 1, verse 1 to 2. Matud pa ni Apostle John, nagsulat kami kaninyo, mahitungod sa pulong. Are you listening? Nga naghatag sa kinabuhi. Ang pulong diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog na mo kini, nakita og nahikap gayod. Gipadayag na ang maong kinabuhi og nakita na mo kini. Busa, nagmatuod kami niini og gisangyaw na mo kaninyo ang kinabuhing walay katapusan nga diha uban sa amahan og gipadayag kanato. Di pa ko mangutanan ninyo. 1 John chapter 5 verse 11. 1 John chapter 5 verse 11. And this is the testimony. Mao ni ang testimonyo. God has given us eternal life, and this life is in His Son. Mangutana ko, kinsay nakabaton, ani mga verses akong ibasa, ang nakabaton sa kinabuhing walay katapusan. Tanan mo ingon? Kadiyot lang.
Sa akong gibasa nga verse, kinsa ning nakabaton ani nga kinabuhing walay katapusan? Kinsa ni? Ayaw sa atang pangangkon nga kita kay lahi ni nga verse. Kinsa ning gisgutan ni 1 John nga miani ang pulong ug ning puyo ning testify si John nga kining maong pulong maong kinabuhing walay katapusan. Kinsa ni siya? Oh, singgit. Sige pa, one more. Yes, murag ang uban wala mo syagit, wala gyud maka-operate. Ang tanan mo singgit og siya ra ang nakabaton og kinabuhing walay katapusan. Ningon ang testimonyo ni sa 1 John si Juan nga kauban ni Jesus insya, akong pagpamatuod ninyo nga kining pulong nga kauban samahan mao ni ang kinabuhing walay katapusan. So ang eternal life is a person. Usa ka persona, no? So mao ni ang kinabuhi sa Dios. The life of God is eternal. Ang kinabuhi sa Diyos, kinabuhi ni Jesus, because He is God, is eternal. But pasabot, kini nga kinabuhi is forever alive. Walay katapusan nga buhi. Dili, He will never die. Ug ang kamatayon wala gyud sa iyaha. No? His life, the life of Christ, eternal life, is spiritual life. Espirituhanon ang kinabuang life, ang kinabuhi, no? Sa Diyos, and it is divine. Diyos non, divine. Mao ni iyang life. Siya ra ang nakabaton ni ini. Ang kinabuhing walay katapusan. Mikanaog diri sa kalibutan sa patay. Mikanaog ang eternal life diri sa kalibutan more than 2,000 years ago sa mga tawo nga naa sa kahimtang sa kamatayon. Igsoon, before, how about sa tawo? Balikon ako, mikanaog ang eternal life diri sa kalibutan, ang tanan nga nagpuyo diri patay, spiritually. Mauni ang hisgutan, unsa man day ang tawo nga ginaugan ni Jesus diri sa kalibutan. Tanaw na to sa Genesis chapter 1 verse 26 to 27. Genesis chapter 1 verse 26 to 27. Then God said, mingon ang Diyos, let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky, over the livestock and over the wild animals, and over all the creatures that move along the ground. So God created mankind in His own image. Ang tanan mingog, own image. In the image of God, He created them, male and female. He created them. Sa sinugdan, ang tawo nga gibuhat sa Dios, gibuhat niya sama sa iyang dagway, sama sa iyang kinabuhi. But pasabot sa original, sa book of Genesis, ang tawo kauban sa Dios, gibuhat sama sa Dios, the image of God. Ang Dios nakabaton sa eternal life, ang tawo nakabaton sa eternal life. Dili man pwede nga ang Diyos o ang tawo adunay fellowship sa garden kung ang patay o ang buhi magkauban. So dito sa garden sa Eden, sa original, sa pagbuhat sa Diyos sa tao, ang tawo gihuypan sa Diyos ayang life. Gihuypan sa Diyos ang tao sa iyang kinabuhi o ang tao nakabaton sa kinabuhing walay katapusan. But the story sa Bible, igsoon ko diya sa Ginoo, nahimong kanang makasusubo tungod kay ang atong unang ginikanan nga gihuypan sa kinabuhi nakasala at tubangan sa Dios. Gusto na akong maklaro ni tungod kay usahay na sidetrack ta ba no sa atong focus diha sa atong Dios. So nakasala o katong sala nga ilang nakomit
ug nahimo atubangan sa Dios, mautoy nakapahilayo nila. Mautoy hinungdan nga nahimong atubangan sa Dios na separate ang life sa Dios wala na makinabuhi sa tao. So the Bible says sa Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned and fall short of the glory of God. O sa diyang nakasala sa Adan o si Eva, nagsugod dito nga wala na ang tao makasubay sa standard sa Diyos. Naputol ang kinabuhi sa Diyos diha sa tao. Padayon ko nagingon Romans chapter 6 verse 23, the wages of sin is death. Ang bayad sa sala, kamatayon. Ang gisgutan nga kamatayon diri is ang tao wala na makabaton sa kinabuhi sa Diyos. Dead spiritually. Ephesians chapter 2 verse 1. Napa mo? Ephesians chapter 2 verse 1. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagkamakasasala. So kato di ang sala nga napanunod nato, mo to hinungdan nga namatay atong spiritual connection sa Dios. The life of God naputol diri sa tua. Padayon pagpamatuod Romans chapter 5 verse 12. I pray nga ma-open imong eyes, spiritual eyes. Labi na sa atong karon pa nga nakatigom ug sa mga bag-o pa nga nagtuo. Romans chapter 5 verse 12. Miabot sa kalibutan ang sala. Unsay miabot sa kalibutan? Oh, pagka makasusubo. Pinaagi sa usa ka tawo, kinsa ning tawana? Si Adan. Ug ang sala nila nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon, mikaylap murag sunog. No? Murag COVID-19, mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Ato pa si Adan rag si Eva ang nakasala pero mi-spread. Matod pa sa statistic karon, murag almost 1 million ang mga matay sa COVID-19. Mi-spread. Apilta na spreadanta. 2020, 2021, hantod pa sa mga but nga mga tao, mikuyana from generation to generation, ang sala mitakod sa mga tao. Pagkatao sa bata sa sulod, nagbitbit na siyag sala ug ang silot sa sala nga mao ang kamatayon. Mao niya makasusubo nga istorya sa Bible. Ang kamatayon misulod sa kinabuhi unta. Kita unta kung wala pa nakasala si Adan sa iba, mabuhi unta ta sa walay katapusan kauban sa Dios. Pero ang kasubo tungod sa sala nga nahitabo, na nahilayo ta o naputol atong connection sa kinabuhi nga mao ang tinubdan sa tanan. So igsuon ko diya sa Ginoo, di sa Bible gihulagway ni og peres nangawala, no, laglag. Mao ni ang napanunod nato. Buot pasabot kung ang tao nagpabilin sa kahimtang sa kamatayon spiritually, mubiya siya sa iyang lawas, mupuyo ni adtong lugar sa mga patay nga mao na ang impyerno. Apan salamat sa Dios sa pinaka-center sa Bible, which is John 3:16. God expresses His great love to mankind. Iyang gisulti, iyang gipadayag, iyang gipakita sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Gikan pa sa generation nga nangagi hangtod karon og sa maabot, iyang gipakita ang iyang dako kayong gugma nga kabubot-on niya nga mabalik ang kinabuhi niya sa tawo. Iyan ang pagkasala sa tao, nagkimo na yun siya plano nga iyang lukaton, iyang i-redeem ang kamatayon sa tao aron mabalik ang eternal life nga mao'y kabubuton sa Dios nga makinabuhi sa tao. Aron mabalik ang fellowship, mabalik ang relationship sa Creator o sa creation.
o mabatunan balik sa tao ang eternal life, igsoon ko da sa Ginoo. So John 3:16 to 17. John chapter 3:16 to 17. Kay gigugma pag-ayo, ang tanaming pag-ayo. Kung mo release tag word nga pag-ayo, only God can perform it. Kanaming ta, I love you so much. You cannot express your love so much except the Lord. Ingon siya, gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Mao niya ang tawo. Tungod niini, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Kinsay ngalan? Aron ang tanan. Ang tanan may og tanan. Walay pili. No, edukado, walay nahibalaan, napuyo ba sa pinakabukid, tuwa ba sa pinaka-progressive nga nasod, ang tanan nga motuok kaniya. Dili malaglag, kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron pagsilot kung dili aron pagluwas niini. So Jesus came to this earth to save mankind from sin and death. Mo hinungdan nga mikanaog ang Dios kay walay laing makaluwas nato sa atong kahimtang patay spiritually. Walay Dios nun nga kinabuhi. Mianhi ang tinubdan sa kinabuhi, midupa sa cross, gipulihan ta, imbes kita'y mamatay, siya'y namatay, o gitanyag niya ang tanang mutuo sa akong gibuhat puli niya. Gibayran na nako iyang sala, gibayran na nako ang silot. Whoever believes in me, sa akong gibuhat sa cross, will have eternal life. Mao ni ang offer sa Diyos, igsoon. Mao ni pinakamaayong balita nga gusto sa Dios madunggan sa tanang tawo sa tibuok kalibutan. Unsa mang pundok, unsang relihiyon, unsang kongregasyon, ikaw nga ni aba ka dire, kinahanglan ma-assured ka, makabaton ka kasiguruan sa imong kinabuhi diha sa Dios. Mao ni nga importante nga madunggan sa mga tao ang kahimtang spiritually sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Kay uban kumpiyansa ra kaayo nga naa sila ipundok, kumpiyansa kaayo nga naa sila nagsimba diha. Apan wala nila pinaagi sa pagtuo, mabatunan ang gi-offer sa Dios sa matag usa ka nato. So nagtanyag siya sa iyang kinabuhi. He offered his life, pinaagi sa iyang anak nga mao si Jesus. Palakpakan ra gyud nato si Jesus igsoon. Imagine ka, wala ihikaw sa amahan, iyang bugtong anak, para lang sa imo ug anako. Nagtanyag siya sa iyang life, pinaagi siyang anak, balikon nako, aron ang tawo dili magpabilin nga patay spiritually. Nga samtang na siya sa lawas, dili siya magpabilin nga patay. Dead, no connection sa life which is Jesus. Subot pa sabot, ang tao mabuhi, di malaglag, kundili makabaton siya sa life ni God samtang naa pa siya sa lawas. Iksoon, kinsa man karon ang mahimong makabaton. Ani nga verses na explain na gani nako. Kinsa man ang makabaton ani sama sa John 3:16. Kinsa may mabatunan, but pasabot mabatunan, mapossession, maangkon niya, no? Maangkon. Bisan kinsa ang makaangkon ani. Amen. Unsa man kang pundok, unsa man bisan kinsa ang makaangkon niini. So ang paagi gitubag sa John 3:16, number 1 is by faith. Ang tanan mingog by faith. Sa atong madawat ning kinabuhing walay katapusan, pinaagi sa pagtuo. Ang tanan nga mutuo. Ang tanan nga mutuo. Tuuhan nga si Jesus ang milukat. Personal nga sa personal nga pagdawat o pagtuo kang Jesus nga may milukat sa sala og mitubos gikan sa silot sa sala nga napanunod. Ephesians chapter 2 verse 8. Ephesians chapter 2 verse 8. Kay pinaagi sa pagtuo
naluwas kamo. Unsa ning kaliwasan? Asa ta naluwas? Gikan sa sala og silot sa sala. Amen ba mga igsoon? Kaning kaluwasan bot pasabot, nalukat na ta. Bot pasabot, past tense na ni. Humana. Ang ato na lang buhaton is tuuhan. Dawaton. Ephesians 2:8, pinagi sa pagtuon, naluwas kamo tungod sa grasya sa Diyos. Mauni siya, ang grasya is unmerited favor. Dili ta angayan, pero gihatagan ta. So grasya sa Diyos, dili kini inyong buhat kung dili gasa sa Diyos. Hallelujah. Number 2, unsay paagi? Mudawat. Di lang mutuo, kundi mudawat. Ang dawaton, 1 John 1:12. John 1:12. Kadtong midawat og misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang mutuo naluwas, ang nidawat gihatagag katungod nga mahimong anak sa Dios. Buot pas abot. Mituo ba ka? Mituo ba ka? Naluwas ka. Midawat ba ka? Anak na ka sa Diyos. Kung anak na ka sa Diyos, nakabato na ka sa kinabuhi sa Diyos. Unsay kinabuhi sa Diyos? Eternal life. Siyempre, ang amahan, iyang gipakatawo, ikaw gipakatawo sa amahan, pinaagi sa espiritu niya nga nagpuyo sa sulod nimo. Munang ingon ang Bible, ay kay bulong, maingon ko nimo, kinahanglan ma-born again ka. Na? Kinahanglan ma-born again ka. Kinahanglan ang espiritu sa Dios mopuyo sa sulod nimo aron imong patay nga espiritu mabuhi pinaagi sa kinabuhi sa Dios. So igsoon basic man ni kayo nga atong gusto lang sa Ginoo ma-rewind sa atoa para mahimo pagyutang malig-on ni ining katapusang kapanahunan. So kung nakabaton ka, nahimo kang anak sa Dios, ang imong amahan, ang iyang kinabuhi is eternal, ikaw pod nakabaton sa eternal life. Palakpaki ang Dios sa imong eternal life. Ang eternal life is a free gift. Walay bayad. Dili nimo siya maangkon pinagi sa imuhang paningkamot nga mabuutan, paningkamot nga kanang maduol, kundi libre ni siya gi-offer ni sa Dios. Sa tanang mitog mudawat sa gibuhat ni Jesus, mabatunan ang kinabuhing walay katapusan. Mauni ang testimony ni Apostle John. 1 John chapter 5 verse 11-13. 1 John chapter 5, 11-13. Ang pagpamatuod mao kini. This is the testimony. Ang Dios naghatag kanato. Ang tanan ningog naghatag. Kano sa man ang naghatag? Humana. Amen? Naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan og anaa kini sa iyang anak. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mudawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa maong kinabuhi. Gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayod nga kamo, aron masayod mo nga kamo may kinabuhing walay katapusan. So ang nakabaton sa kinabuhing walay katapusan nahisakop sa dakong pamilya sa Dios nga gipuy-an sa espiritu sa Dios. So kung mingon kag amahan, dunay mga anak, dunay pamilya. And this family is called spiritual family. Ang tanang midawat mituo nga nakabatog kinabuhing wala katapusan nasakop sa spiritual family dire sa kalibutan. Sa tibuok kalibutan dunay kauba o dunay mga igsoon babaye ug lalaki nga midawat ug mituo kang Ginoong Hesukristo. Wala ta kailan nila lahis lag lingwahe pero ang gisulti sa Bible mga igsoon nato sila diha kang Kristo. Ang tanang midawat ug mituo is universal igsoon. Dili ni sa Happy Church, dili ni sa Pagadian City ra, tibuok kalibutan. So,
pasalamati ang Ginoo, nakabaton kag kinabuhing wala katapusan, naabot nimo ang pagtuo, pinaagi sa imong pagdawat ni Jesus. Amen ba? Now. So, moingon ko sa imuha, nga dili aksidente, nga nakauban ka namo karong buntaga. Walay aksidente sa Dios. Walay aksidente kung VIP ka namo, dili ni aksidente. Kay gusto sa Ginoo ipaabot ang good news hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Aron ang tanang mutuo, ang tanang mudawat, dili malaglag, kundi makabatog kinabuhing walay katapusan. Balik ko nako, walay aksidente. Batia sa imong kaugalingon, you are one of the privileged people sa kalibutan. Nga ingon ang Bible, gitugyan sa amahan nga to siyang anak aron makadawat og kinabuhing walay katapusan. Dili aksidente. Ayaw biya sa imong pwesto. No, sa nadawat nimo nga mao ang eternal life nga mao si Ginoong Hesus. Balik ta sa verse 3. Now this is eternal life. Sa tanang nakabaton sa eternal life, unsa man ang buot sa Dios nga madawat sa diyang gidawat nato siya, unsa man ang tika nga gusto sa Dios nga buhaton nato, that they know you, nga makaila sila nimo. So kani nga eternal life igsoon, no, gumin kag no sa nga makailata niya, ingon ang Bible, mao ni ikinabuhing wala katapusan nga makailata sa Dios o kang Hesukristo nga gipadala. Gitaon nako ang kahulugan sa no, but pasabot, develop a relationship with someone. Kung may gusto kong makailan nimo, but pasabot na, ugmaro nako ang akong relasyon uban nimo. Develop a relationship with someone through meeting and spending time with him. Kung gusto kang makailan ni pastora, mo Google kag panahon ako. Muhatag kag panahon, muhatag ka sa imong kuan kanang muhatag kag mo gigingon sa dire spending time. Mo Google og panahon para mailhan, no? Be familiar or friendly sa matod pa sa hubad. So ang pagkabaton nato og pagdawat nato, are you there pa? Abli pa ba imong kasing-kasing? Hallelujah. Ang pagdawat nato o pagkabaton sa eternal life, pinaagi sa pagtuo, pagdawat ni Jesus Christ, mao ni pag-open, pag-abli sa Dios sa pultahan, aron ang tawo makailan niya sa personal nga paagi. Nakakay mga tao nakaila sa Ginoo. Isa, kailan man ko sa Ginoo? Napa man ko sa Ginoo? Pero gatunga. Ay, napa man ko sa Ginoo? Pero, di na ganang mo simba. No? Daghang kayong tao mo, nakaila, pero walay personal nga pag-ila. Ang ganing eternal life, nga atong nadawat, mauni siya ang nag-open nato. Gi-open sa Ginoo, ang iyang kaugalingon, para ang tao makaila niya sa personal nga paagi. Makaigsoon, ang tao dili lamang makahibalo mahitungod sa Dios, kun dili makabaton siya suod, intimate, eternal relationship with Him. So ang purpose nga nakabaton ta ni Jesus, the eternal life, is to know God. Kinsa man ning Dios. Kinsa man ning atong gisimba diri gipakpakan. Kinsa man atong gianhian diri giplitihan, kinsa man atong gitagaan og panahon. Gusto ni sa Dios nga mailhan nato siya kay daghang kayong maot na konsepto sa Dios. Ang uban masuko sa Dios, ang uban magsipala sa Dios, ang uban mo reject sa Dios, ang uban di mo ila nga na ay Dios. Muna gusto sa Dios i-open yang kaugalingon na. Nga makaila na ang tao kaniya. Di lang tao makaibalo kundi makaila intimate. Dili gayud ta makaila sa Dios igsoon kun dili pinaagi sa anak niya nga mao si Kristo Jesus. Kay ang amahan nagpaila kanato pinaagi sa iyang anak. Ang atong Dios gamhanan. Amen. Kung wala pa kakaila sa Dios,
Padayon pag-ila-ila kaniya. Ang atong Dios gamhanan, kaila siya natong tanan. Kabalo siya sa imong giuna-una, sa imong gitrabaho, sa imong gibuhat, sa tagong o sa dayag. Kay balo siya, bisan ingon ang Bible, bisan pa ang buhok sa imong ulo, giihap sa Dios. But pasabot ni Ana, God knows everything kay siya ang creator. But ang pangutana, nakaila ba ang tao sa iya? Nakaila tanan ang Diyos, kabalutanan. Unsay sitwasyon nimo, problema nimo, pagkinalan nimo, unsay imong ginabuhat, kabalutanan ang Diyos because God is powerful. Ngani, bisag wa nato siya tagdan, nagtagad siya nato. But it's now time. Mauna po ni panahon. Tungod kay nakabato na ka sa kinabuhing walay katapusan. This is now the time for us to know, to be intimate, to be in fellowship with the eternal life. Mauna po ni panahon. Nga iabli nato atong kaugalingon. Hataga na po natong panahon ang Diyos nga mailhan nato. Mailhan nato. Mga igsoon ko diya sa Ginoo. Gusto gyud ang Dios nga makailata niya kung kinsa siya, unsay kinaiya niya, unsay gusto niya, unsay dili gusto niya, unsay huna-huna niya, unsay katuyuan niya, unsay plano niya. Gusto niyang u-discover ta aning Dios nga atong gisimba. Kining Dios nga akong gihatagan sa akong tibuok life. I must know Him para dili masayang. Daghang kaayo mga tao nga kanabitong ilang gihatag tibuok kinabuhi pero dili ang tinuod mo ilang gihatagan og dakong pagtagad. But here mauni giingon sa Ginoo nga ato mo ilata niya aron ang tao makarespan ug makabuhat sa insakto atubangan sa Dios. Kung wala kaila sa Diyos, nga ang Diyos mo tubag siyang mapag-ampo, di yung kaganahan mo ampo. Kung wala ka kabalo, nga ang Diyos malipay sa panagtigom ka ng pagsimba, nga malipayon, di yung kaganahan aning pagsimba. But kung kabalo ka nga mo ni gusto sa Diyos, mabuhat nimo ang gusto sa Diyos. Kung kabalo ka nga dili ni gusto sa Dios tungod kay nakaila ka niya, nakabaton ka niya, imong talikdan ang dili niya gusto. Because kaila ka niya. Kung kaila ka sa imong ginikan nga na istrikto, dili mo sugot nga di ka muuli alas 7, muuli gyud ka before 7. Tungod kay kaila ka. Unsay buhaton sa imong amahan kung muuli ka ngulapas ana kay kaila ka. Many people don't know God. Muna nga, bisag na ana sila, naluwas na sila, nasukwahi, gihapon ang kinabuhi nila. Wala gihapon mauyon kung kinsa ang Diyos nga atong gisimba. And it's now time to know God. Patikim lang ni Igsoon kung kinsa ang Diyos nga atong gisimba. Kinsa ning Diyos nga atong gidawat. He is a holy God. He is a righteous God. His life is abundant. Ang iyang kinabuhi, abundansya. But pasabot abundansya, naghingapin. Kung ka naghingapin, walay lain gikan sa Diyos. Nga hikapin nga kalipay, naghingapin nga kalinaw. Bisag wala ta, naghingapin. Sa kalibutan, ang naghingapin, hakog na. Biro sa Diyos, naghingapin. Ang iyang gusto niyang ma-experience na to, mauna ang iyang life. Iyang life, mga igsoon, kinibitang life sa Ginoo nga gusto niyang atong i-discover. Mao ni ang kinabuhi. Eternal life is a life spend nato dire heaven on earth. Mao ni ang kinabuhi nga atong gikinabuhi dire sa kalibutan nga sama nga naa natas langit. Preparing ni eternal life is preparing us sa lugar nga atong puy-an. Walay lugar dito ang dautan. So dire, samtang naapata dire, ang atong kinabuhi is living on earth as heaven. Langit. Nag-experience ta kalinaw, nga nang muni kalinaw sa langit. Nag-experience ta sa mga butanga,
ato unyang puy-an sunod aning kinabuhi. So igsoon, kabubuton sa Dios nga mabatunan sa tao ang eternal life kay kung wala ni, wala ang kinabuhi. Walay kinabuhi ang tao. Walay kinabuhi ang tao. Ang tao patay and cannot know God. Listen, ang tao nga patay spiritually, di gyud siya makaila sa Dios, sa personal. Wa gyud siya relasyon, naalang siya denomination, naalang siya sekta, naalang siya grupo, pero wala siya tinuod kabatog relasyon sa Dios. Ang tao nga wala pa makadawat, patay sa espiritu, they cannot know God. Munang ayaw na lang katingala, nga unsa imong experience sa Dios, dili sa ka-experience, ngano man. Because patay pa sila spiritually. God is spirit, divine, o gato lamang nakabaton sa iyang espiritu, mo'y makailan niya sa personal nga paagi. Palakpaki ragod ang Diyos, ana igsoon. Bati ba ni mong kaugalingon? One of the privilege. Nga ngamahan, nagtugyan sa imo nga to siyang anak, aron mabatunan nimo iyang anak sa imong kinabuhi. Kumusta man ka? Kumusta man ka human ka nakadawat sa kinabuhing walay katapusan? Pila naman katuig ang imuhang pagkabato niya? Kumusta imong relasyon uban niya? Unsa naman kasuod ka sa imong nadawat? Naghatag ba kag panahon aron mailhan nimo siya nga mag-increase kaysa una nimong pagdawat? Siguro ning dawat ka 1990, kumusta na karon 2020 na? Nag-increase ba ang imong pag-ila kaniya? Or gibaliwala lang nimo? Sa diyang gidawat nimo siya, mura lang siya wala. Wala lang ka naghatag og value sa eternal life. Asa man diha ang status nimo? Di pa ulahi ang tanan. Naapay time nga masugdan nimo og makasugod ka. Og katong nakasugod og makapadayon aron dili nimo madunggan ang pulong sa Dios nga moingon, I don't know you. I don't know you. Ano moingon man ang Ginoo, wala mo kailan nimo. Moingon siya ka, Lord, nagsimba man ko, Lord. Lord, naaman ko sa music team. Lord, naaman ko sa I don't know you. Lord, ablihir ko ng pultahan, gusto kong musulod ko. I don't know you. Ano nga man kaila ang Ginoo nga kabalo man siya bisan pag gani ang buhok sa akong ulo kabalo man siya pila ka buok na. But pasabot wala ka muhatag og panahon nako. Wala ka tinuod makaila kung kinsa ko. Tinuod nga gidawat ko nimo pero baliwala lang ko nimo. Now is the time nga ma-open ta. Kay mauday ni ang purpose nga nakadawat ta sa eternal life is to know God. And how can we know God? Yes, gi-open sa Ginoo ang tanang avenue para makailata niya. Amen ba igsoon? Giabli na gyud sa Ginoo ang tanan. Insya ang mga buta nga angay mailan sa taon ako nang giabli tanan. Ug wala ni katarungan ang tawo nga moingon nga masukwahi siya sa iyang pagkahibalo sa Dios. So dunay mga sa akong experience, sa akong pagsugod, pagkabuhi sa espiritu, I want it to share to you this morning. Naunsa nga ang kinabuhi, nagkasuod sa Ginoo, nagkadugay, nagkasuod. Naiuban, nagkadugay, nagkalayo. Pagsugod, pirti pagyong suura. Pagsugod, pirti pagyong inita. Pagkadugayan, nagkalayo. Nagkabugnaw, nagka-discourage, nanay daghang mga factors nga nagbabag sa relasyon kauban sa Dios. Kung gusto kang magpadayon I'm not boasting myself nga mo. Mingon ko siya, perfect nako sa akong relasyon sa Ginoo. But mauni ang akong gibuhat, gi-maintain nako, gi-increase nako. Because my deeper long sa Ginoo is to know Him more. Makaila pa ko niya. Mailan pa nako siya samtang nako sa lawas. Para mabuhat na ako, unsay gusto niya, unsay yang ipabuhat na ako, kay gusto kong masatisfy ang Lord sa akong pagdawat sa iya. So, mao ni ang akong gibuhat number 1. Usa sa mga pinakauna nga nakakonect na ko sa akong relasyon sa Dios. Sa diyang gidawat na ko siya,
is to have a spirit-led worship. Spirit-led worship. Usa day ni kapaagi nga madugtong ta. Dunay connection spirit to spirit. Kaning pagsimba sa espiritu o kamatuoran. Ang tanan mingog espiritu o kamatuoran. Usa day kapaagi to know Him. No? Kung kailan na kanya, to know Him more, know Him deeper. Sama sa atong kanta, makaila pa tagdugang. Igsoon ko diya sa Ginoo is one way is to worship Him in spirit and in truth. Sa una, wala man nato ni. Dili ni parte nato. Musulod lang tagtigumanan. Sunod og building. Maminaw tao sa gisulti atong nagsulti. Pagkuman, manguli. Wala. Pero karon no. You have eternal life. Nana nimo ang kinabuhing walay katapusan. Gi-open na sa Ginoo. So sudla nato ning spirit-led worship. Santiago 4:8. James 4:8. Duol kamo sa Dios ug moduol siya kanimo. Duol kamo sa Dios ug ang Dios moduol kaninyo. When you worship Him in spirit and in truth. Sadyang musulod kag pagsimba. Munang si Jesus maingon kaniya, babayi. Juan Kapitulo 4, 21-24. Babayi, tuuhi ako. Muabot ang panahon nga dili na kamo babalaka asang dapita simbaha ang amahan. Dinibang Bukira, kay Jerusalem, mga Samarianon, wala makaila sa ilang gisimba. Samarianon, wala kaila. Apan kaming mga Hudiyo, nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudiyo. Apan hapit na moabot ang panahon, o karon ani ana, ang matuod, ang tanan may matuod nga magsimba sa amahan sa espiritu ug kamatuoran. Mao kini ang magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba niya. Ang Dios espiritu ug katong magsimba kaniya kinahanglang magsimba diya sa espiritu ug sa kamatuoran. Unsay gusto sa amahan? Magsisimba sa espiritu og kamatuoran. For God is spirit. But pasabot, wala kay makita. Walay itsura diri. Walay taong nagdupa. Walay bato diri, walay kahoy diri. Kay sa una mga taong pagano, magsimba sa bato, magsimba sa kahoy, magsimba sa bulan, magsimba sa adlaw, kaya wa sila kaila sa Diyos. Pero ang Diyos nagpaila, ingon siya, I am spirit, and those who worship me must worship me in spirit and in truth. So sa dihang, musulod ka sa pagsimba. Gigamit nato ang mga alawiton aron makakonekta sa Diyos. Ang pagsimba is connection, spirit to spirit. But pasabot, ang espiritu nga buhi mo connect sa life ni God. Mao na ang dugtong. Sa dihang makadugtong ka, sa dihang awito nimo ang mga awit nga gidihugan sa espiritu. Igsoon ko diya sa Ginoo, something mahitabo, dunay mahitabo sa imong espiritu. Duna kay mailhan sa Dios. Nga di nimo kalikayan, nga duna kay respeto, pagtahod sa presence ni Lord. Because when you connect God spirit to spirit, imong ma-sense ang presence niya. Dunay mahitabo sa imong espiritu. Dunay kausaban mahitabo. Because the spirit, ang espiritu, mamuhat sa imong sulod. Mabuhat sa imong espiritu. Dili amay-amay. It's not about the song. Hello? Sadang musulot ang pasimbay, dili may tungod sa kanta. Pero maning kamutang nga mga takay, tungod kay ang kanta, makakuan na to, maka-focus na to. Doon na tayo pag-focus nga. Mauna ang kinsa ang Diyos. Mauna ang kanta, nag-picture kinsa ang Diyos. Diyos nga balaan. Nabati ko imong presensya sa kasing-kasing ko. Imo po nang gibati. You make it real sa imong life.
Ang mga kanta gigamit na para ma-portray, ma-picture nimo kinsa ang Dios. Kabalo ka igsoon, once magsimba ko, ito amang yung gusto mo. Ako yung gi-picture nga ang Dios nagsuroy-suroy. Nakita nako ang himaya sa Dios. You are inspired when you connect to the Spirit of God. Mauna nga ang pagsimba usa ni sa mga paagi nga mailhan nimo ang Dios. Makabaton kag respeto, makabaton kag pagtahod, makabaton ka og kanang ang imong life mo reflect. Ang imo bitang kinabuhi mo mahisama sa imong gisimba. Ang usa ka tawo masimbahon, mahisama sa iyang gisimba. Kay dunay connection spirit to spirit. So kung ikaw magsisimba, walay katarungan nga moingon ko sa imo, walay katarungan nga ang imong kinabuhi sukwahi sa imong gisimba. Amen ba? Kung ang imong gisimba balaan matakdan ka. Kung ang imong gisimba matarong ka. Be serious in worshiping the Lord. O ang pagsimba di lang taman aning tigumanan. Dalho na to sa tong balay. Mahimutang magsisimba. Munang ingon si Weng ganina, ang atong pagsimba di lang taman di kani nagtigom rata diri para maghiusa. But worship is everywhere and anywhere, anytime. We can connect to the Spirit of God. To kay Espiritu sa Ginoo, gusto gyung mo ministeryo nato aron mailhan pa nato siya og dugang. Number 2, you can know God through the spoken word of God. Makaila ka sa Diyos, pinaagi sa nabungat nga pulong sa Diyos. Diri sa Hebrew chapter 1, verse 1 to 3. Hebrew chapter 1, 1 to 3. Sa karaang panahon, ang Diyos sa makadaghan, sa lain-laing paagi, misulti sa atong katigulangan. Pinaagi sa mga propeta. Apan niining katapusang mga adlaw. Ang tanan nyo, katapusang mga adlaw. Misulti siya kanato, pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kanya gibuhat sa Dios ang tibuok kalibutan o gipili siya aron nag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya mo'y nagkupot sa tibuok universo, pinaagi sa iyang gamahanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuo sa Dios dito sa langit. In this end time, God nakistorya sa tao, pinaagi sa iyang anak. Munang niingon siya dire sa Mark 9:7, unya dihay panganod nga mitungha o gilandungan sila niini. Mark 9:7. Ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nagingon, kini mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Gihatagan sa Dios og kanang di testimony iyang gi-approve, no? Ang pag-ani ni Jesus diri sa kalibutan. Ingon siya, kini akong pinalanganak, listen to Him. Munang matag paminaw nato sa pulong sa Ginoo, we are listening to God through His Son. Ang iyang pulong buhi, nakistorya sa matag usa ka nato. Sa tanang buhi, ang tanang buhi, mingog amen. Nakikistorya ang pulong sa Ginoo sa mga buhi. Kaya mga patay di nakadungog. Dili ka kita. Munang di na malipay maminaw sa pulong kay patay. Pero ang tanang buhi, nakadawat sa spoken word of God. And binagi sa pulong sa Ginoo, mubag-o siya nato. Mubag-o siya, mu-cleanse siya, muhinlo siya. So sa pulong sa Ginoo, mamuhat siya diri sa tua aron mahisama ta niya. God is working inside para ma-reflect ang iyang glory outside. So, igsuon ko diya sa Ginoo. Hallelujah. Colossians chapter 3 verse 10 to 11. Din ako ni palapason nga kuan. 3:10 to 11. Put on your new nature. Unsa may new nature na to? Unsay bag-o na tong kinaiya karon? Kinabuhing walay katapusan. Our new nature is Christ. Amen ba? Mga katawan sa Ginoo. Ang bag-o na tong kinaiya, mauna si Kristo. And be renewed. Mabago ka as you learn to know your Creator.
and become like Him. In this new life, it doesn't matter if you are a Jew or Gentiles, circumcised or uncircumcised, barbaric, uncivilized, slave or free. Christ is all that matters, and He lives in all of us. Nagpuyo si Kristo sa sulod nato. Siya ang kinabuhing walay. Siya ang new nature sa sulod nato. Siya ang bagong kinabuhi. Importanteng makabaton ta sa iyang pulong nga buhi para mausab atong una-una, mausab atong kinaiya, matransform ta into the likeness of Christ. Gusto sa Dios mahubog, mahulma si Kristo sa atong kinabuhi. Para makinabuhi nato ang kinabuhi niya. And this is eternal life, to know Him. And ikatulo, ako na lang batbaton gamay, fellowship. Kining panagtigom nato, you can know Christ. Pinagi sa tong tigom. Importante kayo sa mga cell group, you can know Christ in the cell group. Ngano, maminaw ragod kas testimonyo sa mga tao nga namuhat ang Ginoo, kung discouraged ka, matakdan ka. You can know, oy, ana day ang Ginoo. Ala ka, mahimo day na sa Ginoo. You can know Him through the people that surrounds you. Kanang kauban nimo, makaila ka sa Dios, kay lain ang pagpamuhat, lain ang pagpamuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, ug sa dang magkadaugan ta, oy, wow, nagiayo og cancer, wow, naayo og mental illness. Oy, inana ang Ginoo, makuan ka. Makita nimo kinsa day ning Ginoo Dios nga atong gialagad. Amen. And the last. Ako na lang kayo, time is really time. Is sharing the word of God. Once you share the word of God, sadyang ipaambit nimo ang gugma sa Ginoo, kanang nabatunan nimo nga eternal life, imo nang i-share sa uban, makita nimo ang pagpamuhat sa Dios sa iyang kinabuhi. Ug sadyang makita nimo, mo increase ang imuhang pag-ila sa Dios. Daghang kay pamaagi igsoon nga mailhan nimo ang Dios. But these are just few. Reading, no, magpagbasa, pagpaminaw, no, kanang paminaw na to kanang center, Christ-centered nga mga pagtulunan. Mauna diha na to mailhan og dugang, pero pinaka-importante na akong gingon sa imo, the word of God, the presence of God. Sa pa, fellowship with others, obeying di ay, pag-obey sa word, kanang pagsugot sa pulong sa Ginoo, kumingon ng Ginoo, pray without ceasing, sige kag communicate niya in prayer, kanang naakay undakuan ba ka ba, ang imong life is on connection always with the Lord, maka-experience nimo mga miracle, makahitabo sa imong kinabuhi. Dakan pa kayong butang nga mailhan nato ang Ginoo. So karong panahon na gi-open niya iyang kaugalingon. Don't miss the opportunity to know God. Last nga testimony ni Paul as I close. Si Paul miabot sa time. Si Apostol Pablo, sa wala pa siya makabig, ang iyang ngalan si Pablo, si Saul. Si Saul, usa siya ka grabe kay sa iyang religion. Mao ni ang testimony, Philippians chapter 3 verse 5 to 10. Ingon siya, Hudiyo man ni siya, Jew sa pagkatao. Gituli ako sa nag-edad pa lang kong usa ka semana kay mao ni balaod sa Hudiyo. Natawo ako nga Israelita sa tribo ni Benjamin ug lumad gayud nga Hebrew. May tungod sa pagtuman sa balaod sa mga Hudiyo, Parisiyo ako ug hilabihan ang akong kadasig nga gilutos ko gani ang iglesia sa Dios. Buta sabot iyang gipanggukod ang katong nakabaton sa kinabuhi ni Kristo. Kung ang pagkamatarong ipasubay pa sa pagtuman sa balaod, wala ako'y kasaypanan nga nahimo. Apan kadtong tanan nga kaniadto giisip ko nga bililhon, karon giisip ko na nga walay bili. Tungod kang Kristo. Dugang paniina, giisip ko na ang tanan nga walay bili. Tungod sa kahibalo, mahitungod ni Kristo Jesus. Nga akong Ginoo, nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya, gisalikway ko, tungod kaniya, naman to. Sorry. Gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo.
ug mahiusa siya sa hingpit. Wala na ako magbaton sa pakamatarong gipasikad sa pagtuman sa balaod, kundi pakamatarong nga nadawat ko pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Ang tinguha ko lamang maila si Kristo. Ug masinati ang gahom sa iyang pagkabanhaw. Makaambit sa iyang mga pag-antos ug mahisama kaniya diha sa iyang kamatayon aron makasinati usab ako sa pagkabanhaw gikan sa mga patay. As we listen to this song, let God minister sa ato. Ahanam tong mo awit. Just the time I feel that I've been caught in the mire of self, and just the time I feel my mind's been bought by worldly wealth. That's when the breeze begins to blow. I know the Spirit's call, and all my worldly wanderings just melt into His love. And I want to know you more, deep within my soul. I want to know you. Oh, I want to know you, to feel your heart and know your mind. Looking in your eyes stirs up within me cries that say, I want to know you. Oh, I want to know you more. When my daily deeds ordinarily loses life and song, my heart begins to bleed. Sensitivity to Him is gone. I've run the race and kept my pace and face a shattered soul, but the gentle arms of Jesus warms my hungering to be whole. And oh, I want to know you more, deep within my soul. I want to know you. Oh, I want to know you, to feel your heart and know your mind. Looking in your eyes stirs up within me cries that say, I want to know you. Oh, I want
Kay gibuhat ang Ginoo sa atong sulod. Nagbutang ang Espiritu sa Ginoo og kauhaw, kagutom nga makailatan niya og dugang. Yes, no doubt God loves us so much. Walay duha-duha na igsoon. Gigugma tatanan sa Ginoo. Walay duha, maayo kayo ang Ginoo. Walay duha-duha. Maluluyon kayo ang Ginoo. But doon ay longing sa Espiritu sa Diyos. Doon na siya'y longing sa sulod na to. Kaunta, kaning gidawat na to. Mahimong mailhan pa na to og dugang. Samtang ni apata sa lawas. Samtang nagduko ka sa imong ulo karong buntag ay igsoon. Ang pangutanan ako nimo, have you spent time? Naghatag ba kag panahon? Quality time sa Dios. Aron mailhan nimo siya. Basin puro problema lang ang imong giatubang, puro pagkinahanglan. Puro kalingawan sa mata. Kalingawan sa unod. But I challenge you this morning. Ayaw sayanga ang kahigayunan nga gihatag sa Dios nimo. Gitanyag sa Dios kanimo nga makabaton ka sa iyang kinabuhi. Ug kana nga kinabuhi is to know Him more sa imong life. To know Him deeper. Lalong pagyud nga pagila. Aron makatubag ka. Your life will reflect sa unsay gusto sa Dios sa imong kinabuhi. Samtang manindog mga maigsoon, let's come to God. Hallelujah. Akong challenge sa matag usa ka nato. Kung napuno na ka sa kabisi, napalayo na ka sa kinabuhing walay katapusan, wala mawala ang kinabuhing walay katapusan, kundi nalayo lang ka. Daghan lang nimong gitugutan nga babag nga maduol ka. Ikaw ra po'y naghimo, ana. Ikaw ra po'y nag-decide, ana. Ba't karong buntaga, ang pangandoy, ang longing sa Espiritu, maduol ka kaniya. Dili masayang imong panahon, kundi mailhan pa nimo dugang ang Dios. Ug mo influence pa ka ug mga tao para kaniya. Igsoon ko diha kang Kristo. Just release prayer to this morning. Kung imong tinguha, you want to know more sa Ginoo, iyang i-grant ka ng desire sa imong sulod. Ngayon ka mo, cry ka, Lord, I want to know you more. Deeper, Lord. Di siguro may mapariyan Apostol Paul, ang tanan gibasura niya para mailhan lang ka niya. But Lord, pinagi sa imong Espiritu, maghatag og kagutom na mo. Kauhaw nga makaila pa minimog dugang. Pasaylo ami sa daghang panahon nga nausik, Lord. Namin ang ausing ng panahon, gigugol sa di maong maundang na sa ngalan ni Jesus. We spend na time, Lord, na mailhan minimo. Mailhan ka na mo, Ginoo, sa personal pangapagi. Because knowing you is eternal life. Knowing you is knowing the Father. The giver of life. Salamat kay Maan. As we raise our hands to you, Lord, among gisurrender ang among life diya kanimo. Sama sa gingon ni Apostol Paul, among ilansang ang among kaugalingon, crucify with you in the cross. It's no longer we live, but you live inside of us. And the life that we now live, Lord, we live in
our faith of the Son of God who died and rose again for us. Nga kining kinabuhi nga mong kinabuhion karon diri sa kalibutan. Mauna niyang kinabuhi ni Kristo. Dili na ni among kinabuhi. Kinabuhi ni Kristo. Eternal life. Lord, akong gi-release ni Ginoo nga kauhaw kagutom to know you. In the name of Jesus, ang mga kamot nga nagbayaw karon, bisan pa sa online, in the name of Jesus, Lord God, magka-increase ang kagutom o kauhaw. God, sa pag-worship, sa pagbasa, sa pagtuman, sa pag-fellowship, o pag-share. Because we want, Lord, to live that life samtang napami sa kalibutan. Bless those hands, Ginoo, nga kanang kagutom. O God, pabilin, Ginoo, nga ma-experience na mo. Gusto namin, Ginoo, kauhaw, nga matagpaw, pinagis pagkaibalo na mo, de kanimo. Salamat kayamahan, dalaygon ka sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus, muna mong declaration ng pag-ampo. Amen. Ang tanan may ingog. Amen. Hallelujah. Palakpaki ang Diyos, Igsoon. Hallelujah. Malingkod mo, Igsoon. Ihatag nato ni nga time para sa ato ang mga VIPs. So if this is your first time, pwede bang hangyoon ka na kog balik sa pagtindog samtang mamakpak ming tanan? Palihog ato ang mga VIPs kaganina. Akong gi-request to stand up. Thank you kaayo sa inyong pag-anhi. Nato diri dapit. Thank you. And dili nato pakyason no, to give this opportunity sa nindot kaayo nga nadawat nato nga pulong sa Ginoo. Hindi na nako tudugangan. It's been kanang ang pulong sa Ginoo, kabalo ko nga nasabtan nato ganina that in order to know Him, kinahanglan, number 1, una sa tanan, ato ang tuuhan si Jesus, no? The Son of God, nganing anhi dili sa kalibutan, to die for us, no? Aron mamatay puli sa atong mga sala, anong rukatunta, gikan sa sala o sa silot sa sala. Ikaduha, we must receive Him. Dawato nato siya. So this morning, ingon pa si Pastora, dili gyud walay aksidente dinha sa Ginoo. Munang naa ka karon tungod kay this church will give you this opportunity nga ang imong pagtuo dinha sa Ginoo ug ang imuhang pagdawat niya mahimong masugid nimo karong buntaga. So why don't you close your eyes? Kitang tanan atong ipiyong atong mata. And just connect, no? Kanang ikaw gyud imong gihuna-huna ang Ginoo sa imuhang kinabuhi. Ug ato siyang dawaton, ato siyang tuuhan, pinaagi ani nga simple kaay nga prayer. Just say this prayer with me. Sabat lang ani nga pag-ampo igsoon. Sige magsugod ta. Amahan nga langit nun, daghan kaayong salamat sa imuhang dakong gugma sa akong kinabuhi. Ginoo, akong giila, ako makasasala, ug nigkinahanglan sa imong pasaylo. Amahan, pasaylo ako sa tanan nakong mga sala, ug pinaagi sa pagtuo, akong gituuhan, ang imong kamatayon dito sa cross, nagbayad, naglukat kanako. Salamat Ginoo sa imong gugma kanako. Akong kang gidawat sa akong kinabuhi ug akong gideklarar karon, ikaw na ang akong Ginoo ug akong mangluluwas. Kini akong pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Palakpakan nato sila mga igsoon. If you have said that prayer, simple ra kaayo na. Apan kung imo nang gituuhan, mahimong tinuod karon na dawat nimo ang kinabuhi nga walay katapusan. Na born again ka, no? Dili na relihiyon ang born again, but ang imong espiritu sa dihang gidawat nimo ang espiritu sa Ginoo, nahimong buhi ang imong espiritu atubangan sa Ginoo ug makasugod na kakaron sa imuhang walk in knowing Him, sa iyang imong pag-ila og dugang kaniya. So congratulations, and ako'y tulo ka butang nga akong ibili ninyo aron magpadayon no ang inyong pag-ila sa Ginoo. Number 1 is kanang read the word of God. Ang ingon si Pastora kaganina no, ang pulong sa Ginoo importante kaayo nato
aron mailhan nato siya kay nagpadayag siya pinaagi sa iyang pulong. Ang Bible naa dinha ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, this church nag-offer sa inyo kaning inyohang mga nag-invite na ay mga cell group. O every week nagtigom, no? 15 to 30 minutes kanang inyuhang ingnan nang nag-invite ninyo nga mo join ka sa ilang cell group kay naa dinha imong mga igsoon sa Ginoo, magkuyog ta, no, nga mahimo nga mo ila pagid og dugang sa Ginoo. It's just like a kanang small group nga Bible study, no? Dira sa cell group na imo pray ninyo, na amoy mga pangutana, na amoy mga gusto nga kanang ipapray na adina sa cell group. Ikatulo, next Sunday, first Sunday for the month of October, welcome gyud mo balik dinhi sa atong fellowship. No, fellowship sa mga anak sa Ginoo. Kamo anak mo sa Ginoo, kami pod we are brothers and sisters. This is your spiritual family nga nahimo mong kanang no welcome karong buntaga. So once again, happy church ato silang i-welcome sa atong makusog nga palakpak. Thank you very much. God bless you. Ay mag-pray sa day ninyo, sorry. Sige kitang tanan nga naa diri sa mga lingkuranan, let us pray for them. Let us bless them, Father God. We thank you for their lives. We thank you, Lord, nga naa kay kaayo nga plano silang kinabuhi. And salamat, Lord, as they received you today. Lord, we pray nga imong i-confirm, Holy Spirit, confirm into their hearts, O God, that truly, Lord, by faith and by your grace, they have received you, Lord. They have received your salvation, the eternal life, Lord, nga ilang gidawat karon. Lipaya sila, Ginoo, panalangini sila, ilang mga pamilya, all the works of their hands. Bless them, O God, and let it be, Lord, that the desire to know you more, mahimo, Ginoo, nga ma-birth sa ilang kinabuhi, silang kasing-kasing karon. Salamat, Ginoo. Salamat sa ilang mga kinabuhi. We bless them in Jesus' name. Amen. Amen. Pwede na mo, manglingkod. Salamat. Ito na ta mga igsoon. Nag-end ang month sa September. Thankful ba ka sa Ginoo nga nahuman ang September bisag naay pandemic ni agyapon ta, amen. Ang pandemic puwi-an ni nato, tungod kay kanusa pa ni mahuman, pero ang Ginoo wala pa mahuman sa atong kinabuhi. Ang atong dalon karon is know him. Ilha siya. Sa personal nga paagi, ilha pagyud ang Dios nga imong gisimba ug imuhang gialagaran. Atong bayo ta mga kamot, understand the Lord. Salamat sa tibuok bulan sa September, O God. Salamat, Ginoo, padayon nimo nga grasya namo, kaluoy, gugma, ipasinati nimo namo. Padayon ka nag-supply sa among pagkinahanglan. Salamat sa tang pabor nga imong gipa-experience bulan sa September, Lord. Thank you kaayo. Thank you kaayo. Salamat kayo, man. Padayon, Ginoo, nga ang imuhang provision tibuok simana sa among pagsulod sa month of October. Padayon maayong panglawas. Lord God, bisan pa among syudad, wala gahom ang COVID-19 nga maka-spread sa ngalan ni Jesus. Padayon ming dunay kagawasan sa pagsimba nimo, Lord, sa espiritu ug kamatuoran. Dalaygon ka sa walay katapusan, ang gugma nimo amahan, mudagaya namo. Ang grasya nimo Jesus, mamuhat namo. O balang espiritu ang imong pakigkauban namo, mahimo Ginong masuod pa mi. Diha kang Ginong Jesus. Salamat amahan, manguli ming malipayon, manguli ming pinanalanginan. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus. Amen. God bless you. I love you with the love of the Lord. Paglingkod sa mo balik, saan?